Sa nga tuhang sudan ron pamahaw is okra. Okra og talbos sa kamuti. Nato ning kuwag una guys kay hindi naman ni malata yung dahon sa kamuti. Yan na guys ang atong okra. Yan ako ginamos guys. Hindi guys atong ginuag nga saging. Ginuag bugog saging saba guys. Ang pamahaw guys is saging nga saba. Diya parisan og ginamos. So suka ra hindi butang guys, suka sa lubi. Hello guys, majong adlaw ng tanan guys. Karon magluto ko daning ang paborito nga okra og talbos sa kamuti. Diya guys si Cristel wa sana mo pukawa kay grabe jud gijang tug. Diya harap tong ipukaw ganiha guys para ipainom na og gatas. Diya lutuan ra to na siya anja og sudan. So mao ni hang pamahaw guys kanang okra og talbos sa kamuti. Kay igura man ning panghuhaon nato sa garden. Na tayo libreng pamahaw. Diya guys kanang arang mahala jud kaadto ang bugas, mao na mag-anad na matagkaon na ning talbos sa kamuti ug mga okra, mga gulay. So aron na sang gipabukawan guys kay lamang ko'y ginamos lami kadto ni ipares. So naanad jud ko dani guys nga kanang talbos sa kamuti, bisag talbos sa kamuti mo at salon guys pwede na natin na isudan. Diyan sing kuhaan daan ning talbos sa kamuti kay dali raman siya lata. So hasang gibuha daan guys pero kay lisod ba nagkuan guys kanang malata. Panay lami. So ato igor na sang pabukawan. So then na guys luto na atong hang okra. So, mga ni pagkaan sa mga pobre guys. Diya kaya napampugoy saging guys nga saba. So, akong gidang guys. Anang ipalit tag 35 ang kilo. So, arang mahala guys ang saging. So, diyan na guys. Luto na gatuhang pamahaw. Saba anis nga saging. Parisan og ginamos. Nga gibutangan og suka. Kay wala man ta nakakuha og limonsito guys. Kay i-harvest naman nilang limonsito dadto. So mamahaw ta. Kay maranihang pamahaw si Nicole mukhang na mo na dani si Cristel wa sa namo pukawa guys kay grabe jud niya ang tug. Makapahuway po siya saka makatug pud. Diyan na pa gitimpla si Nicole nga cucumber juice. So solve na ang pamahaw kay ini. Ang pipino dari guys arang mahala. So kaninga ni 20 pesos ni usa. Daghang kamot guys na nangitom niya. Kay kani may naluso. Nga kuan ni kaning yang dari ba? Ang pako dari. Na nangitom. Oh nagpasa. Ang lagi kan Davis Tikas wala ko nag-video ganihan na to guys kay kuan. Si Papa Eddie namutulog man sa nitas. Mga anta guys, nagahang pagkaon is saging kay mahal ka duron ang bugas. Di na kayo sasakit guys kay hilot naman sa gahapon. Kuan bagi bira. Di na kayo sasakit. Ginamos. Kami. Ginamos na yung ngagi. Tangan suka. Unya, nakadyo pipino. Pipino ni guys ngagi banggod kay init.
Init ang panahon ba? Nandiyan sila papaidi guys. Hantod na sila nagmawa ng bagyo. Kasi gabutan pa sila 2 ka semana. May trabaho. Magsaging ba ka? Ito ba? Ikaw na lang saging. Hala. Hala. Saging. Delikado din yung lubiha pa, oh. Matumba dire. Tumba pa ako. Ulit ka. Asa ka na eh? Kusga na. Mabik yung umaga pa ako. Hindi nila dahon sa bawal ko ni sa sigkarat. Shout out ko ni Ma'am. Shout out Ma'am Delia Rinigado. Ang ginamos. Di pa tapalabing parat kay karon naman tag ginamos. Musuol ko na tuhang. Kasi hindi ko din makagota. Nung labis kayo po. Na. Balik ko mama. Kuha na sa pure pipino dun na. Makano ba? Refreshing. Terus mga green. Kano ko ang talbos? Kami ni guys na panihala na iring lagi ng nawag. Oh? Karon dito. Dapil. Nawag sa iyang uyabo ng balag ang mahal ang bugas basta kaon pag saging kalbo sa mote. Nakuha lagi ni siya. Namurag na tadyon kayo na. Natukod mo gini siya nga na. Okay na siya. Makamasad na ko guys kaniyang gamit. Magmasad magbubo kaniyang gamiton kani. Kani oh. Kana. Say kani siko. Kana. Diyan ang pinaka kuan din ako kaning kumag magamit kog kumag guys ana. Kani oh. Massage ko kani. Hindi man piko. Dante ay gilabti ng miming ha. Magamit ko kaning massage ani mambita ni. Mag-massage ko, magamit ko aning kani oh. Siko kani. Pero kadalasan jud kini akong igamit. Nakita ni Dante itong mingming, maglaki-laki. Tapos niagi guys, nakapag masad po guys, ug duha ka clean. Itong ganahan mo pamasal.
Lupad din eh. Yan, shout out Ansan Blanton. See you. Hapit na tayo, hapit na. Siyempre dyan mo si Ansan. Camping diha sa Hawaii. Pasti suka nga ni. Lami away tamis kayong dahon. Dante, painit mga diha. Dali. Si Dante guys, ang pagkaon na lang kayang yung sa manok. O inununan. O isda ng unan da. Ang mga itong sabawon. Dante! Ay! Nakadungog mo siya mingming yung dahila. Hindi pangita. Meow! Lakaw-lakaw. Meow! Mingming ah! Sa mga anda guys, ganihan ako kaon, wali ko nanganda. Nak, baso nak. Man ako, huwa ka saging. Diet taron guys, diet. May kanon-kanon kay mahal ang bugas. Maglungag tag balas. Sang kuanan karon guys, kay krisis din sa nga murarag. Among tahimtang dali ron, murarag ka ng pandemic. Nag-pandemic ubalik kay way operasyon. Diya sa taas kung ang amo diya sa Amerika. San Francisco dito. O kabalo asa. Hindi lalay ba? Hindi ka. Paborito jud ni Dante na imong tanom diha maawa. Ka na yawa na. Di sa mga bago nimong gitanom ba? Nga. Magbae Nga. magbae siya. Busog man na siya kay pakaon yung inunan na guys. Di mo na siya mukhaog saging. Dante ali. Magastos mi daris bugas kay apil ang konsumo na among iro. Upat man may mga nagsuon. Walang upat man. Ay, 5. 3 ka iro, 2 ka tao. Manila napatay iring. Manila wata iro pulos iring. Lang iring kay mulayas man. Papay di dahil unang kaon. Yung sudan inununan. Lorog jud mo ba? Lari man. Ito ang gawin mo lang. Nahulot ko na hanggang sa pay duha ka. Sulog na kayo bahong tamaho pa ni Udto niya. Hindi ang kilo aning saging guys. Kaya wala naman may saging lari. Nga ni. Saba. Sab na rapod sa bugas. May. Nakasibra ng 10 pesos kasi kwenta naman ang bugas. Kimbangon na. Napay. Kapit na mo 60 kilo sa bugas.